Oh! Ano ipaong na radyo? Kisa'y tao riya? Nga nang ipaong ang radyo? Naminaw ko, oy! Wala. Patay na ko, ani. Wala nagsunod ako. Nalipat ko siya. Luwas ako. Ikaw! Di malasagin ako eh. Di malas ko kayo. Lahi na sang patay ang napalgan, ang biktima na Pagyakin ng television. Di anam-anam mo pamatay ang mga sako. Sama sa imong mga tao, hinay-hinay usab kining gipamatay. Magaigsoon ko diyan ni Kristo. Wala tingali pagkatapos kining sila nga patay nga metabo bisan nasa dapit sa atong siyudad. Atong iyampo nga dili unta kini metabo mga higala. Dinhi sa balay sa Dios. Tungod kay wa na makapugong o makasanta sa kagaw ni Cain nga may kuyanap sa atong dapit. Bendisyon niya ako, Padre, kay ako nakasala. Isugid ang imo mga sala. Ikaw! Gipatay niya ang pare! Gipatay ang pare! Nagtusak-tusak ka na sa mga sa... Himatyo na ang imong kag. Ayaw ka kulang. Tanusa ka man mohunong. Hapit ha. Kay hapit ko na sa mahurot tanan. Gilamoy na gyud ay ang imong kag sa kagaw ni Cain. Kagaw ni Cain. Daghong ug ago sa kinabuhi ug dugo sa usa ka tinulong. Kagaw ni Cain. Sugilanon sa pinilo-pilo nga panimalus. Kagaw ni Cain. Sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez. Direksyon ni Algin Abakita. Spinner Nelson Tantano. Recording engineer Achilles Hesim. Ilingaw kaninyo sa RGMA Production Center Cebu. Kagaw ni Cain. Daghan kay mga taong mitambong sa opening salvo nila ni Sixto og Roger. Ning higayon na nagtakuman si Alan nga usa ka tiguang. O Ginoo lang duha ka tawo nga miilog unta sa bag nila ni Tess. Gipakita ni Alan ang nakuha sa cellphone video. Apan awahin na ang duha nga wag gyud kalibutan ang palibot kay gipatay ni Alan ang duha ka tawo. Nagumot sila si Roger ibabaw sa stage o gipasangil dayon nila nga ang nagbuhat sa ingon mao ang kaatbang nila sa politika. Apan nahunong ang ilang preskon. Tungod kay nanawag si Alan nga nabati niya pinaagi sa cellphone ni Bibit diha sa preskon. Gigukod nilang vigilante. Gipusil ni Roger, misukarat ang motorsiklo nga gisakyan ni Alan. Karon mga higala, niya ang laing sumpay ni atong sugilanon nga naguluhan. Kagaw! Ni Cain! Steady, Aljon. Steady lang. Bantang ka na kasi. Steady. Steady na ka na. Kana. Ala, pusing! Pusing! Dalawa! Pusing na ikot! Di mo pusing! May sukar na motor! Nalakot siya! Hulong! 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 Mapatay ko na ikaw! Mamatay ka na yun, animal! Pusing! Sila si Andot pa ito padaolon, pusing! Pundo ng tali ni! Doon niya, Andot! Na malagpot ang animal sa kasagutan! Ambing mo! Ambing! Dada siya na rin sa karsada! O siya ba ka ni? Guru yan ninyo nga rin kasada! Wa melak kita taon dan pusing! Wa tao! Usa! Klaro ano nyo! Nga no, may tao! Klaro man nato nakita nga nalagpot siya diyan! Pusing! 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 Pasalay po na dyan sa tao to! Dali! Pusing! Pusing! Sige! Hala! Hala! Uy! Pusing!
Ay, ang motor sa vigilante may buto, busing! Hugason na kung akong gisapaw. Isunog sa bag. Leo, Naabot na niya ang mga pulis? mopay lang pag-abot. Kung saan naman sa'yo naitabo, Jer? Nagkabuang naman good mo si Sisto? Nanawag na ko. Wa ako nun imong matiwas ang ihimo ni mong preskon. Mikalit og tunga ang animal. Nanggawas na mi og nakita tuod na mo siya sa gawas sa bahay. Unya nga nung maman ninyo lusakas mga bala sa inyong mga armas. Carlos, tanang pwersa sa media diya sa bahay. Amo siyang gigukod na nagsakay og motorsiklo. Gipusil ko siya misukarap ang motor ug ang animal na nagpot pagyog ng ligid-ligid. Apan wa na may nakitang tao dito. May gani kay nakita ni Aljon nga may mikigap-kigap sa gagmayng puwang nga suga sa motor. Gibitan ko Aljon. Igo lang ming nakapasalipod sa auto. Miulbo ang motor. Milugpad ang mga tao. Lakit ang usa ka auto na ukab. Duha ang konfirmadong patay, Leo. Ang tulo, grabe ang kintang. Mao ba? Kung mao ka na. Makamao mo himog bomba ang animal, Leo. Taxi! Dito palihog, bay. Lan? Hain ka lang. Nagsikirig taksibit. Saan naman diya? Nahuman ang preskon. Gihuman ni Sixto Siles ang preskon dari sa ilang kagulingon. Paulit ko. Magkita lang yata. Ayaw kalimot pagtawag dayon ako kung may mga hitabo. Sigurado lang. Ay, Di mano diya palihog. Roger! Kung sa'yo lang ka ulit, pasiksto. Ay, gihuman ako ang preskon, gihuman ako ang preskon, gihuman ako ang preskon. Oo, gihuman ako ang preskon. Hanta ka media. Ah, gipastas na ko, gipastas na ko, gipastas na ko. Makamao nga muhimo ang vigilante bomba, pasiksto. Sa? Makamao muhimo og bomba. Nagtuon ako. Nga mo na siya makuha ka nalimbuat siya sa motor nga iyang sakyan. Pan kami mo inalkansi. Gisusoy noong tanamo kay nalabay siya pero kalitan may buto ang iyang motorsiklo. Oh, mga langit. Ganiha, human sa buto, duha din ang patay. Pag-abot sa ambulansya, tulong na'y patay. Ang duha. Sulti na yun, sulti na yun, sulti. Naalkansi na kita ani tawana. Nagkamangtas, nagmayo kining animal nga vigilante. Sir! Muabot lang ang adlaw nga kitang tanan hotdog na ratay. Mga langit, mga langit, mga langit! Ha! Mga langit!
kining mga sobre Sir Sixto. Doy. Iapon-apon ding hatag sa taga-media. Ay, pangatag sa taga-media. Pero ipaghatag man is taga-media kay sa balay unod. Mga langit. Ay, sigpungutan na ba? Ay, sigpungutan na. Ikaw, pipamatiyo ng sigpungutan na. Sigbalik. Nakakita ka ba? Taod-taod ako nakabantay, Tess. Sikrito nga gipangtunulan og tagsa-tagsa ka mga sobre ang mga kauban at sulod siya. Labi halip payas uban nga dakadawa. Pihan yun, Ipaya. Mao yun. Tadi Kaya pa yun na ito nakatag sobre, Tess. Ates! Ipalihog kong sulti nila ni Mr. Celes nga manglakaw na mi. Dawa tao na ninyo, Tes, oh. Unsa man na? O para sa unsa man na, palihog, sir. Kuan, matud pa sa umabot nga mayor sa atong syudad o sa umabot nga congressman, pang gasolina kuno ninyo. Salamat kaayo, sir. Pero pirming puno ang tangke sa gasolin sa among patrol. Unya, gidiliisap sa among kompanya nga mudawat may bisag pang gasolina pa. Ingnaana ang mga seles nga daghang salamat. Tanager. Excuse mo, Sing. Wa man dawata. Ako na lang ni. Diyan na noon sa kong bulsa. Excuse me, ma'am, sir. Yes! Pang-gasolina. Sure ka? Ngano gyud ka ning ubang taga-medyas, ha? Mawagtangan man og delikadesa? Ako mo igibatid ka awaw og insulto nga nagtan-aw nila nga may uban nga may agik-ik og pahiyom nga tinuyo human makadawat sa sobre. May uban nga naghagaw-haway. May uban nga naglingi-lingi pa nga gisud ang sobre sa ilang bulsa. May uban usab nga gibati og delikadesa. Wa sa mudawat og nag-anam-anam og pamiya. Katong midawat, nagpabilin. Paita bitan ng ubang mga sakop sa media, oy. Dunay tinuod nga taga-media nga tinuod may trabaho, isip tinuod nga tigbalita sa matuod nga balita ug dili hinimo-himo lang alang sa milawog nilag budget matag kinsina. Kanang gitawag og ECDC, attack and collect og defend and collect. Naarabay mga dagway ano nila nga murag nagskinsa. Nay, naburot sa pagkakwartahan, kahiniktan magbantugang politiko. Puwera lang sa mga maayo, Bet. Puwera lang sa mga maayong taga-media nga pabiling ligon ang baruganan ug way gidapikan. Tanaw, oy. Nga nang nagpabilin makatong uban, no? Tagalog pa? Malay mo. Pasundan na sila, Jung. Opo, sir. Sir, ma'am. Kabong tanan, pasudunin ko na muna ni Congressman o sa Mayor. Congressman. Thank you sa sobre. Thank you, Bemyo. So, kamo na pabilin mo gitawag nga gusto og grasya. Kamo na pabilin mo gitawag nga perfect og paminsyar kay naghuna-huna gyud mo sa mayong dagan sa inyong kinabuhi. Ug sa labing unang higayon, ako na yung nahimamat ang giingon sa mga kumpare ko mga abogado nga kamo ang gitawag nga unsa ganito? Media mercenaries. Dili ko gusto langay, di sa ko gusto dugay.
Niya ang akong tuyo ninyo. Kaya napabilin mo aron pataringhugan mi ninyo dan prangka nga akong inegosyo ninyo. Sa hilong magtambaya yung ngaytas kadaugan. May budget mo gikan na mo. Kung may programa mo sa radyo, ingon man, may mga kulom mo sa lokal nga pamantalaan, panggaan ninyo ang mga silis. Pinagi sa inyong mga programa sa radyo, ingon man sa inyong mga balita. Bukbukan ninyo ang katbang sa mga silis politika, ingon man ang labing mahinungdanon, tungod kay ang atong dakbayan sa pagkakaroon, gisamok o gihulga aning sakop ni Satanas nga mao ang vigilante, pakya ninyo sa inyong mga programa o mga balita kining animal nga vigilante o mabugahan kamong tanan sa mga silis. Magasuki na mo sa kahanginan, dapiton ko kamo sa pagsunod sa banpang mga sumpay. Nining atong sugidlanon nga naguluhan. Kagaw! Nikai! Director Algin Nabakida. Spinner Nelson Tantano. Recording Engineer Aquilos Hesem. Og laing dalit kaninyo sa Soberadyo. Production Center!